Ayusa nakasuway na ba mo panguha og kagang? Bubuan naglapok ihang bangag, amo timbakos na din na siya gawas. Birahan dayon sa pagkuot. Grabe pagkusugam kadagdagan, mura man apil og maraton. Grabe kasadya sa tong pagpanguha. Labaw pagid sa mangusi og makapahit. Pagkahuman ato na nang iyabuda sa tong kawa para ato nang sintensyaan. Porting pagkaidlasa ning gilumbaan ay og panibat. Natagbaw gin hinuntag dinakpanay og diuras. Gatoo siguro silang makatakas. Birahan dayon nato sa pagbutang og tuno. Asos di matabas-tabas, grabe pagkaayusa. Ug wala pa mo kasuway ani. Panuway mo, grabe pagkalamia, wala daghang pasundayag, lahos. Mo din napunta, sugdan na nato. Kay human naman og uwan, medyo mahayag-hayag na sa dang panahon. Abirada tag pamutang og lapok aning balay sa kagang. Mugawas panjud kuno ning kagang basta imuhang butangan og lapok iyang bangag. Mate kunay daghang pasundayag, gikuha na naglapok desto kasinggaw. Ang lapok pod ani kinahanglanon igyabo nimo sa bangag sa kagang kanang basa para motuhop gyud sa ilawom ba. Pagkahuman og kuha og lapok sa mga singgaw, mangita na ta og bangag sa kagang. Dira nakapag na usa ka singgaw og bangag. Matik ato na nang yaban og lapok iyang bangag hangtod sa mapuno. Siya rog di mo gawas. Pagkahuman natog puno sa usa ka bangag, mangita na sa taglain. Ato ra to siyang balikon. Punon gyud siya dapat sa lapok ang bangag. Hangtod sa maabot ang lapok dito sa kagang sa ilawom, di pod matabas-tabas, grabe pagkalawma, halos usa ka balde man sad usa mapuno. Nagparipil lang po ng usa ka singgaw daog lapok, kay grabe dali ara mahurot, grabe pagkakusugas production sa kagang sa ilawom. Di ra putay laing bangag atong gibubuan, grabe gyud pagkakasag lapok aning bangag sa kagang. Matagbaw piyog kang iyabuay og pila ka balde usa mapuno, ug diri kaning bangag nga atong giyab-an, atong pabuton, kay murag nagimok-gimok na ang lapok nga atong gibutang, ug wala kabtig pila ka minuto, miguho na gyud dihang kasway. Legit yun mo gawas yun ang kagang basta maabot na siya sa lapok sa ilawom. Nag-ung-ung pa siya sa bangag, nauwaw siguro ning kaganga, hadlok mo gawas. Aw di ka mo gawas, gipunan na sa tong kauban nga singgaw og yabog lapok. Ato ang pabuton og kadali, murag nakabantay yun siya sa tuwa, wala siya mo dayon og hawas. Adi day ka mo gawas, gikuot na sa tong kauban nga singgaw. Kani kay legit yun mo huay og kagang. Paksit. Asos wag yun dito siya mo dayon og gawas. Nauwaw, nag-ung-ung ra siya sa ihang bangag, naamagutan nagtan-aw. Wala mo singgaw mo. Kuha gyud mo singgaw. Ato asa nang hugasan para makuha ang lapok. Ato ra man ang finalan og limpyo unya. Porting pagkaayusa dako-dako gid siya nga kagang. Ato na nang isod sa tong sudlanan. Maurag gyapon hugaw ang sudlanan. Isod na dia. Ato ra man ang limpyuhan unya. Giripila na po na sa mga singgaw daog lapok. Natay bangag nga usa atong butangan. Kani siya rog makahurot mang kagang aning lapoka. Matik ato na niyab-an ang bangag. Ingon aniyon gyud sa pagkuha sa kagang. Pero nasay pamaagi sa pagkuha ni. Sulon or dili pasungon og diri wa kabtig pila ka minuto. Gawas ang kagang. Porting pagkaayusa. Gawas lang ko. Dira, gikuot na sa usa ka singgaw. Paspasan na to para di siya makabalik og pasok sa ilawom. Gapak na gini man naton. Asan to? Ano lagi? Di matabas-tabas, grabe pagkaidlasa, pagkakusuga mo dagan, matagbaw mo sa taginukdanay. Lapok, kamo lapok. Isod dito. Alright goods, duha na kabuk atong nakuha. Dira, atoan na ning tibawon ug una atong ibutag lapok ganiha. Pantry mga singgaw. Tibaw. Di naman mo gawas. Ato sa nang dugal-dukalon para mahibaw-an na to og nabay nagungong sa bangag. Agaw. Ito na oy. Na. Saknapi ba? Porteng pagkaayusa nagpakuy-kahor na siya siyang bangag, wa milahos og gawas. Matik atoan na dihang isod sa tong balde og diri atoan ning tibawon ang usa ka bangag nga atong gibutangan og lapok. Na? Na de. Apaksit na napukunoy sulod, grabe pagkaayusa. Awan na daghang pasundayag, birahan dito na sa pagkuot para dili pa siya makalublob pag-ayos sa ilaw. Lolo. Pag hindi. Itsar ko semua. Grabe dugayan nakalayog sa usa ka singgaw sa kagang. Mura ra man untag tinislokan sa dagom ug makapaak. Legit pa ha? Paksit nakakuha gyud ta. Mao na siya porma sa kagang. Mao ra sad siya og alimango. Paksit nakatukob na gyud ang mga singgaw ngani. Aw di po na matabas-tabas nakakuha po ng duha ka buk singgaw. Ato nang itipon ilahang kuha sa tuwa. Tawa ko sod. Gawas ko. Budo. Gawas na muyo. Wa na siguro. Tadi kidag ko sa. Okay kayo. Okay. Okay kayo. Siguro. Okay kayo singgaw. May kay us ka singgaw atong kauban no. Grabe naghahan kuha na mo singgaw koy. Alright, daog na ning kuha Batsin na ta. Birahan natin sa paglimpyo atong kagang. Ato aning hugasan pagayo para mawagtang ihang mga lapok-lapok. Ayos kayo, ubay-ubay gyud atong nakuha. Pag human atong hugas atong kagang, matik unay daghang pasundayag. Pikhan na ta sa paghaling. Ato aning birahan sa pagtuno atong kagang. Gibunta na sa usa ka singgaw dagdo ka buklubi. Ato asa nila puan una atong kagang. Bukol man ta ni ihang bayanan inig tuno nato. Wa na daghang pasundayag, iyabon na largo sa atong kawa. Ito na sa may kagang. Kaupan ako mga singgawang diri mga. Tora naglubanay na og layat. Grabe pagkaidlasa, pagkadali ara nakadagan. Natagbawin og taginukdanay og diuras. Grabe kusugam kadag panagan. Ano patay papasok Kagang mo diri mga. Kaupan ko mga singgawang mo diri mga. Abi man natog manok ra ang idlas. Apil man sa dining kagang.
Ngatak na. Ngamang. Bli. Dira, purting anduguna, dako baya. Birahan na dayon tana sa pagtabon para way makatakas. Akin nakapagmantag usa ka buk puso, iapil tani sa paglata. Adira, after pila ka minuto, nagbukal-bukal lang pagayo. Lata na ni. Wala dagang pasundayag, ato na nampikhan sa paghaon. Ato ning pang-ukbon ang buko-buko sa kagang. Ato na siyang ukbon para makatuho pagayo ihang timplada inigluto nato. Grabe pagkayo sa pagkatambuka. Naglasalasa pagayo ihang mga ligi. Aki ato maning birhan sa pagtuno, automatic ikagod na puna sa usa ka singgawng di atong lubi. Pagkahuman og kagod sa usa ka singgawng, birhan na tani sa pagluto. Ato na nang ilunod di atong mantika. Pagkahuman, ato na isunod atong klase-klase nga mga materialis, plus aning sili. Aw di gyud na makalimtan ang pagpakondisyon sa tukob. Imikos-mikos dayon og kahuman. Alright, daog, dira. Ato na ni ilunod atong kagang. Gani daw. Di matabas-tabas, hapit mapon atong kawa. Grabe pagkaayo sa. Ato sa ning gisalon kadali sa atong mga materialis para mopilit gyud ihang baho ba. Paghuman og gisal, ato na ni ilunod atong tuno. Kana Ginoo. Okay daw, wala na ni sansaan. Iapil ta ng gamay sapal para ayos kayo ba. Aw dira, paabuto lang tanang bubukal. Pagkahuman timplahan, grabe pagkayusa, di man tabas-tabas. Ato sa nang tabunan og dahon sa saging para dili makahungaw. Dali ra mubukal. Og after pila ka adlaw natong hinuwat nga mubukal, adira, nagbukal-bukal na. Birahan na ta na sa pagtimpla. Buyukan na nato aning magic lami. Aw pagkahuman isunod dito ng asin. Imikos-mikos din ikahuman. Grabe pagkayusa. Grabe, nagbuwa-buwa ang tuno tungod sa kaispiso. Akin may bukal naman. Ato na ni ibutang atong puso sa saging. Ayos po gani isagol sa tong kagang nga tinunuan. Matik after pila ka minuto, birhan na ta na sa paghaon. Adira, lahos na ta kay nalubat na tong kamera. Ato na na ipangyab-yab sa tong kanon nga mais. Wa na kang pasundayag, tukbon sa tren kay gipanggusla na pag mga singgaw. Ohla, Amam. Wala ko dapat mo na yung ano daw. Tanggaw oh, grabe na mukha man yan daw. Hop. Ahiran man na lapo. Bodo. Kenapa? Kenapa? Bông. Ayos yung pwede ko lang dito. Apaksit lampurnas ang agi sa mga singgaw. Grabe man tay pagkaayusa ning kagang tunuan. Mura-mura ra pud og alimango og lami. Burot ang pabawnan sa mga singgaw. Wala dagang pasundayag, mag-shoutout sa tong mga singgaw. Shoutout kang Andre Itrios Nilias, kang Aileen Abastillas, kang Aiclo Avila Ipil Buti, kang Proctoy, kang Vicente Bringel, kang Bobit Villaronte, kang Evelyn Pipito Lopez, kang Warren Arnado, kang Roel Pistanyo, kang Rose Talaid Solib, kang Reggie Solugaol, kang Maria Rina Casida, kang Ann Locusam, kang Racy, o kang DJ Itang Piasidad. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment lang mo mga singgaw sa atong latest upload. At turo ta magwag first 15 comments sa atong shoutout. Direnta ko to mga singgaw, i-share like ng video para mas daghang matang matukob.